ang Ginoo manaa kaninyo. Ang pagsangyaw sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Marcos. May pipila ka mga Parisiyo nga miabot og nakiglantugi kang Hesus. Buot nilang bitkon si Hesus, basta gihangyo nila siya sa pagpakita sa ilhanan nga pinadala siya sa Dios. Nang hupag lawom si Hesus og miingon, nganong nangita man og ilhanan gikan sa Dios ang mga tao niining panahona. Apan sultihan ko kamo nga walay ilhanan nga ipakita niining mga tawhana. Unya iyang gibiyaan siya og mibalik siya pagsakay sa sakayan og mitabok sa lanaw. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsuon ko ni Jesucristo, katawhan sa Dios kita nga nanimba karon og sa atong mga online viewers, mayong buntag ka rin yung tanan. Ani kita mo sentro sa atong mga pamalandong nining linya nga nangayo sila o gihangyo nila si Jesus sa pagpakita o ilhanan nga pinadala siya sa Dios. Nangita silag ilhanan, nangita silag timailhan. Sa in English pa, they are looking for a sign. Duha ka tuyo nga nung gihimo ni sa mga Pariseo nga to kang Hesus. Unang tuyo sa mga Pariseo nga nung nangayo sa ilhanan ni Hesus, nga ipakita ni Hesus, gusto silang mahibaw o tinuod ba jud nga siya mao ang gipada nga Mesiyas. Gusto silang prueba nga mao ba jud ni ang manluluwas nga atong gipaabot o gihuwat sa atong mga katiguangan sa taas nga panahon. Wa mo himo ang Ginoo. Pwede na gud unta to og mo yun ang Ginoo maghimo siya mga mahimo gud sa Ginoo tanan, di ba? Kapila may paghimo milagro. Kapila may paghimo pananglitan og milagro nga inig kakita sa mga Pariseo, ngayon ng mga Pariseo. Si Judge di ay. Pero wa kamantay mo wa mo himo siya milagro. Mahimo maunta niya. Ngano man kay bawo ng daan ang Ginoong Jesucristo nga kining tawhana di jud mutuo na o wa mo dawat na. Unsa may buti pasabot ni ini sa atong kinabuhi nga kung mutuo ta sa Ginoo dili na ta manginahanglan og mga pruweba aron ang Ginoo sukdo nato og tinuod ba siya Ginoo og manluluwas sa atong kinabuhi. Na may usa ka sa nga buhaton sa ubang mga tao kanang giingog tempting God. Unsa man ning sala nga gitawag og tempting God, kana ba imong sukdon ang Ginoo ug tinuod ba gyud siyang gamhanan ug tinuod ba gyud siya nga naa sa imong kinabuhi? Sala ba ya na? Panalitan mo ingon kita ang sa katawo nga ay sa katawo nga maot og naong utog dagway gamay siya og naay Ginoo mutuod sa kung naay Ginoo duha ka semana gikan karon mahimo kong gwapo. Ihana bitaw. That's tempting God. Tempting God. Sa na ingon ana. Napuyuban mo ingon nga mag-review ko karon Father, pero di jud ko magtuon bisag gamay, di jud ko mo kay og libro. Di jud ko mo abli og mga kanang mga review nga magamit na ho inig board. Diamo jud ko'y tun-an bisag usa. Kay hong suwayan jud og makapasar gani ko sa review o makapasar ko sa board nga wa ko'y review way tuon-tuon naa jud Ginoo. Na ba mga tawo ngayon ana? Kana bang hagiton nimo ang Ginoo nga mopakita sa iyahang gahom, mopakita og usa ka buhat nga makaaghat nimo nga mutuo kang naabay Ginoo, naaba siya og wala. Ikaduhang tuyo ngano ang mga Pariseo nga ngayo sa ilhanan ni Jesus is gusto sila
nga muhimo si Jesus o katingalahang mga buhat. They want to test Jesus. Gusto nila nga muhimo si Jesus o katingalahang mga buhat ba? Kanang gitawag og spectacular deeds. Pero mahimo ra gud pud unta ato sa Ginoo nga iyang buhaton aron nga daghang mo sunod niya. Mahimo ra gud pud unta ato Ginoong Hesukristo hikalit paglupad gikan sa panganod na hintugpa kung hikalit na pud siya kawa o siya naa na pud pwede to niyang buhaton kay wa may di mahimo niya. Pero wa niya buhata. Wa niya buhata. Kay again and again, gisukod na ni Jesus, nahibaw na ang Ginoo sa kalidad, sa ilang pagtuo o kalidad, sa ilang kasing-kasing o huna-huna, nga bisan kanusa, di dyan nila madawat ang Ginoo, nga mao ang giingog Mesiya, nga ingon-an nilang, o sa kayano nga tao, o sa kakabos nga tao, anak o panday, o wa ka makagdi ka makakita, o kana bang katingalahang mga timailhan diha sa iyang pagkatao. Kay pagkatao sa atong Ginoong Jesucristo, pagpuyo niya sa kalibutan, hingpuyo siya dili sama sa imahen o bayhon sa mga gamhanan. But ang gipuy-an sa Ginoo nga kinabuhi, bayhon sa mga kabos, sa mga waytingog sa ilang katilingban, ug mao nga tagsara ang mituo kaniya sa iyahang pagpakita dito sa ilhang dapit. So sa may leksyon nga mapupo nato sa Ebanghelyo karon, kumusta man ang kalidad sa atong pagtuo? Kumusta man ang atong pagtuo ngadto sa Ginoo? Naa pa ba ta sa level sa pagtuo nga kinahanglan pruweba? Naa pa ba ta sa ang sa pagtuo nga kinahanglan patang gam-an og milagro aron motuo sa Ginoo? Naa pa ba ta sa yugto sa kinabuhi nga diin atong gihapong sukdon og nabay Ginoo sa kinabuhi og wa? Pinaagi sa mga katingalahang mga panghitabo nga atong gamiton aron sutaon og naabay ang presensya sa atong kinabuhi. O gusto tang tinuod nga pagtuo, ang tinuod nga pagtuo pili na manginahanglan og prueba. Mao ni ang pamalandong nato sa Ebanghelyo karong adlaw. Amen.